Bagong Bayan, Maria. Present, ma'am! Dalugdog, Claire. Betty, nagdala ka bitin? Oo, nagdala ko. Dalugdog, Claire. Ma'am, nagtabi si Dalugdog! Hoy, Dalugdog, itawag ka ni ma'am, oh! Present, ma'am. Mauna kay magtabi man. Lapia, Biti. Present, ma'am! Dudong Pawex Jr. Ma'am, absent ang absinong, ma'am! Ito ka, ramang ka Maria. Basig nalit lang ba? Absinan, gina ni Ma'am Ron. Tanan Lucio. Present, ma'am! Tanan, ma'am! Class, pass your assignment. Yes, ma'am! Good morning, ma'am! Good morning, classmate! Ay, Dudong Pawex, abi kong absent ka. Alangay, lagi ko, ma'am, kay nanugway pa mangukusa ko ang baka ug kabaw. Atik-atik din si Dudong Pawex. Late, Jod. Dugay, Jod na nakamata, ma'am. Ma'am, pagtuon daw ka sa principal office, ma'am, kay naada mo'y meetingan. Mabudi ay Dudong Pawex. Mga bata, dili mo magsaba dili sa atong classroom, ha? Kay mula ka sa ko kay mag-meeting me. Yes! Meeting! Bagong Bayan, ilista ang magsaba, ha? Yes, ma'am! Ako'y bahala ni nila, ma'am! Sige, sulayon jud ninyo og saba ron diha kay panglista man jud ta mo ron dere. Number 1 pa na ako ni si Betty. Dula lang taninyo, Maria, dili lang ko na to dako na to ang tingog. Laaya po aning white tingogay, oy. Sige na, good Maria, para malingaw tanin nyo ba? Nya, kung kasaban ko ni ma'am, kamo kung pasanginlan. Pinsa man po mo tugaan daw. Inayon lang ko na to itong tingogod. Sige na, Maria. Sige, way mo tugan ha, bantay bitaw ha. Nya, unsa man ang atong dulaon? Magbuhatan yung notes, na ibutang diri sa kong gibuhat na box, kunya ako ang basahon. Sige, nindot na tutong pawex, nya daghanon na to ang notes. Bisag pila. Daghanan putol-putol na syubi kay masulatan ko. Asa naman inyong mga notes? Ipasa na diri sa tubangan, kaya ron masugdan na natong basa. Ulat lang god, wala pa gani minahuman. Ana, ipasa na ninyo diri o, isulod sa ako ang magic box, kaya ako ang ishuffle, aron mabasa na ang inyuhang mga notes diri. Okay, butang na diri. Kaya ron mabasa na nato. Okay. Kaya atong ishuffle ang inyong mga notes, no? Og mubunot na tag-isa. Kini. Tak. Hala, unsa ka na? Unang pagbasa. Si Betty dakog antipara sulod iyang naon. Gusto ko nagsulat ato, no? Lakin sa kay nagsulat ani no, wa may nakabutang pangalan di lingaw-lingaw lang ning ato ha ikaduhang bunot. Unsa ka ning nakasulat? Daw be? Si Maria kay bahog ilok ingon ni Betty. Nakabalos ko. Lingaw-lingaw lang ning ato ahaway sukanay de ato ang basahon ng ikatulong bunot. Tudong pawex pamati. Tinuod bitaw. Lingaw-lingaw ra ni ato ano pangpawala sa kagool kini ikaupat na notes. Si Lucio Hambugiro. Ha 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 ha. Ayay ka! Hambugiro ba na ko? Di man good! Na kaysa kay nagsulat ana. Lingaw ba no na makalagot gamay? Ikalimang bunot, si Ma'am kay gwapa. Gwapa man gyud si Ma'am. Yes. Ikaunom na bunot, si Betty kay dako kaayo og tumbler, color green pa jud. Kay tinuod bitaw green na imong tumbler. Ganay, green, may mong bago. Lingaw-lingaw lang tahaway sukanay, pangpawala sa kaguol ba? De ika. Pila na ning bunot? Kapito. Kapito, laka. Si Maria, gwapa, apan maldita, wow, gwapa guday si Maria, no? Wapa gyapon, dingin malitig na ako. Siyon ba? Okay, kawalong bunot. Si Maria kay kusog mukaon, ingon ni Dudong Pawex. Wala kong taon Dudong Pawex. Amot lang, kay nakaigit makatong niya agad, pero wako nasulatan niya. Nati, nakaigit ba si Maria? Unsa man na diha clear? Ang sunod na nabunot kay si Dudong Pawex kay absinot, ingon ni Maria. No, dili jud ako nagsulat ana Dudong Pawex. Ako pa jud pasanginan, basig si Claire. Betty siguro. Kini sunod na bunot kay Dabe, kinsa ka ni dugay kayo mo? Dabe. Trilling kay bagi ayaw jud pagpilo. Hala ka. Si Betty kay murag tilapia. Ikaw karon kini. Hala ka. Si Claire kay tambok. Ha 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 ha. Sulat ana.